Mayong hapon sa tanan. Daghang salamat kay kita usab nagkahiusan ining dapita sa pagsimba sa buhi nga Dios. O hinaut-unta no nga atong kasing-kasing andam na sa pagdawat siyang pulong. Kay nagapadayon pagyapon ang ato ang pagsaulog sa Missions Month, no? Ang atong tema I am for the nations. Nga kita gipahinumduman nga ang atong kinabuhi, nga kita giluwas sa Dios para mahimong panalangin usab sa uban. O katong wala pa dias Ginoo, kita magasangyaw sa iyahang mayong pulong o maghahatag o paglaom sa uban. Now, karong taknaa, magpadayon gyapon ta sa pagtuon sa kinabuhi ni Juan Bautista, no, or magbubunyag. Onya, katong niaging Domingo si Pastor J no nagisgot nga tungod sa kanabitong pagwali ni Juan Bautista sa pulong sa Dios o iyang gibadlong kini si Herod, gibanlog siya sa bilangguan. Dadto siya na priso o dito sa bilangguan si Juan Bautista nakabaton og kining ginatawag nga pagduha-duha. Nagduha siya nga kaning Misayas nga iyang gibautismuhan, iyang giwali, iyang gipilaila sa tao, mo ba gyud kaning nga Misayas? Kay tungod kay ang Misayas nga gitagna nga mao man gyud dapat ang mo-deliver or mopalingkawas sa mga katawan sa Israel sa gahom sa Roman Empire. Pero kaning nga Misayas lahi man ang gibuhat. So therefore, iyang gitawag ang iyang mga disipulo o iyang gi-confirm no nga iyang gingnan ang mga disipulo adto dito kang Hesus o pangutana ni siya nga ipangutana ni siya nga pangutana. Ikaw ba gyud ang Misayas nga among gipaabot or magpaabot na miglain? Ang response ni Jesus, ang buta nakakita, ang bakol nakalakaw, ang patay na banhaw, og nawali ang maayong balita. Sa pagkadungog ni Juan Bautista ato, I believe siya nadasig, kay gi-remind ni Jesus si John, nga muna siya ang gitagna sa karaang tugon. So nakita na to diri nga, even si John nga, bantugan nga tao, no? Usa ka propeta, leader, na gyapoy ginatawag nga pagduha-duha, aduna gyapon siya kaluyahon. Kanang pagduha-duha, natambalan, pinagi sa pagpangita sa kamatuoran o nakadawat siya unsa ang tinuod. Now, atong ipadayon, no, ang pagtuon ana. Pero sa di pa ko magpadayon, ato ni siyang unsa ang marka sa tinuod nga kabantog or ginatawag nga greatness. Unsay mailhan sa tao nga great, okay? Bantugan. Now, kani si Muhammad Ali, kasi nakailaan niya, baksidor ni, at itong dekada 70, 80, early 90s, kani siya usa ka boksidor nga gipangpildi niya ang mga champion sa iyang division. O nakakonclude siya sa iyang kaugalingon nga ingon siya, I am the greatest. I said that even before I knew, I was. So, tungod sa iyang skill, tungod sa iyang abilidad, tungod sa iyang na-accomplish sa kinabuhi, nakaingon siya sa iyang kaugalingon, ako ang pinakabantugan nga tao. Or, mga boksidor nga tao. Pero pag abot og pipila ka tuig, niabot ni siya nga tao, si Floyd Mayweather. Kung kailan mo niya, muning tao nga murag makapaulbo sa akong kaspa. Okay. Grabe ka hambugiro. Ana si Floyd Mayweather, ingon siya, Muhammad Ali, dili ikaw. Ako na, karon. Muni akong preba, mas dako kog points kaysa nimo. Muna nga suko kasi maalir. Para ako, nag-combine lang picture, no? Kay si Muhammad Ali, kaupat, ako ang number 1. Kunya, aside ana, dako kog kita. Daghan siya kita sa iya pagpamuksing, no? Daghan siya mga nakwarta, daghang endorsement, daghan siya mga sakyanan, daghan siya mansion, daghan siya babae. Nag-travel siya, bisan asa, nasa private jet, ato siya Palawan, ato siya Boracay, asa ba siya mo ato? Kaya niya. He earns millions. And ala po siya sa kagalingon, I am the greatest.
Now, kung imong tanahon, ang kalibutan na ningkamot sa pagkabot kining aron sila mahimong bantugan or great. Muna nga, kung atong ikumparar ang atong kaugalingon, ang kalibutan nag-ingon nga, great ka kung nakaani. Kung sikat ka, dahan kag kwarta, guban pa. Now, karon pangutanon ti ka, unsa man ang kabantog para kanimo? Okay? Isip usa ka ginikanan. Unsa man ang greatness para sa imuha? Tingali ang nagunahuna ka nga ang greatness sa kuha kanang mapahuman nako ang akong mga anak og eskwela unya sila makabatog nindot nga trabaho. Para sa kuha kana okay na kay kuha na. Great na para sa ako. Kung ikaw tingali karon single person nga naghandom kako para sa kuha pastor ang great gyud kay kanang makakita nako sa giandam sa Ginoo sa kuha nga magka baklay-baklay mi didto sa kuan park taon kaon og proven simple lang kay pastor proven lang gyud nga pagkauhawon adto lamig kanang ginatawag nga didto libre nga gripo didto grabe na ayun na kay wala pa may kwarta kay kuan mga estudyante pero kung mawat yung panahon nga kana makita gyud pastor kung ikaw karon na career na trabaho ang imong unahuna, pastor, ako gyud is kanang maka-establishar ko sa ako ang kaugalingon nga makapundar ko og balay, nga sakyanan, whatever. Or kung ikaw medyo na nasa pangidaron nga murag sumasalop na, pa ba'y greatness nga naghulat kanimo? Naagyapon ang imong legacy nga mabilin sa imuhang mga apo, ang imong kinabuhi. Akong suggestion si mo para mahinumduman ka, karon pa lang daan ka nakag-portrait si mong kaugalingon. Ana sa baka imong purma, ana baka or ana. Para pagabot ang panahon ipapikit na sa spader para si Lulo, si Lula. Whatever no, naay ginatawag nga so ang tao whether you like it or not gusto mahimong bantugan. Nagina sa kasagasi udili na sa dapat i-deny. Na siya nga mahimong successful. Pero karon tan-aw na to ang biblikanhong paglantaw sa tinuod gayud nga kabantog or greatness in the eyes of Jesus. Kay na may greatness sa tuang panglantaw sa tuong kaugalingon, pero naapoy kabantugan or greatness in the eyes of Jesus ug ato nang tan-awon. Diya sa Matthew kapitulo 11 bersikulo 7 ngadto 15. Ang marka sa tinuod nga kabantog or greatness. Now, sa Mateo 11:11, muni ang ingon ni Jesus kang Juan magbubunyag. Ingon siya, midugang pa si Jesus pag-ingon. Pagkatinuod, kuyaw kay niya ang statement. Si Jesus nag-ingon ani. Wala pa gayoy na tao sa kalibutan nga labaw pa kang Juan. Kuyaw kay na. Ang buot pasabot ni Jesus, sukad na himugso si Adan, hantod karon, wala pa'y nilabaw kang Juan Bautista. Meaning, labaw pa siya kang Moses, labaw pa siya kang Abraham, labaw pa siya kang Elijah, tanang propeta diha sa Old Testament or mga bantugang tao, kings, leaders, wala pa'y nilabaw kang John the Baptist. Now, kung inyong tanawon, gisulti ni siya ni Jesus Christ, human ng lakaw ang iyang mga disipulo. Kaya nangutana manggod ang mga disipulo ni Juan, nga liba katong pangutana nga ikaw bagyod kaha ang Mesayas o maghulat na miglain. Unya katong pangutana na nakadungog nga mga katawhan atong palibot. Unya kani biyang mga katawhan ila ba yung ginahuna nga kani si John usa ka propeta, usa ka ligdong nga tawo, usa ka tawo nga sa Dios. Unya naay pagduha-duha. Naay ginatawag nga kauluyahon. So Jesus Christ wants to clear things kang John the Baptist. So grabe ang iyang appreciation ni Jesus, ang iyang pag-ila kang Juan Bautista. No, kung imong tanawon, kung imong ikumparar si Juan Bautista sa karon nga panahon, nga greatness in world standard o greatness sa biblical nga standard, layo gyud kayo. Kaya sa worldly nga standard, ang greatness dapat naka-Amerikana.
dapat sa bakadiha, no? Naka-botox ang naong. Pero kung imong tanawon si John the Baptist, tanawa ra gyud ang itsura. Great lugar na nga ang iya manggaling sinina panits camel. I don't know kung ako kita camel personal, pero kita ko sa TV, murag lahi gayod ang iyang panit. Magtanaw pa lang ko, murag katol na akong likod. Pero muna siya ang sinina ni John the Baptist. Kung muingon kung ang greatness sa kalibutan is daghang kwarta na kani si John Baptist, waan gini siya, no? Nagkinabuhi siya nga, grabe ka, simple, nga mas, wala siya inani, fortune sa iyang kinabuhi. Wala siya mga dada. Matol pa nila sa sakto ang ginatawag nga pinulungan karon. Unya kung mingon kag pagkaon ni John the Baptist, sa world nga standard, great ka kung tanan mga lamiang pagkaon, sa tuwa karon humba, hamon, sa man maka-high blood. Sa baka ni, kanang alimango nga aligi. Grabe. Kabalo mo si pagkaon ni John the Baptist? Apan-apan nga gisawsaw sa honey. Wow! Okay ra tatong honey, nya na may apan-apan. Kanang apan-apan sa una, ako ra man pangapakon. Di po na ako kanon. Pero kani si John the Baptist, yang kanon. Low cost, no? Now, ang point ani is this, nakinabuhi siya nga simple, kaning tanan, wala siya sa kalibutan nga panglantaw sa kabantugan, pero giingon ni Jesus, great si John. Bantugan si Juan, magbubunyag. Ang pangutana ani karon, unsa may naa ni John, nganong nakaingon man si Jesus nga siya bantugan. Muna atong takiyon. Giyon sa ni Juan mabunyag papakita sa marka sa tinuod nga kabantog. Number 1, lig-on nga conviction sa kinabuhi. Muni ingon ni Jesus. Sa verse 7, ingon dari, unya sa ilang pagpanglakaw, meaning nanglakaw na ang mga disipulo ni Juan Bautista, si Jesus misugod pagsulti ngadto sa mga panon sa katawhan. So, nilakaw na ang mga disipulo ni Juan Bautista nga iyang gisugo, karon si Jesus Christ iyang gisultihan ng crowd. Nga, muni siya ingon, unsa bay inyong giadto aron tan-awon dito sa kamingawan. Now, ang point ni Jesus Christ, unsa man day inyong tuyo, nganong niadtoan mo kang John, Juan magbubunyag. Meaning si John, ang iyang place is makita ni mo ni siya sa kamingawan gawali. Ug ang mga tao muduol sa iyaha, aron maminaw, unsa man ginaa sa iyaha, nganong muadto man gid mo sa iyaha. Now, kung imong tanawon, grabe ang scope of influence ni John the Baptist. Tanawan ni mga tao. Sa verse 3, Matthew 3 verse 5, ingon siya, ug nangadto kaniya ang katawhan sa Jerusalem, syudad, sa tibuok Judea, ug ang tanang kayutaan sa kasikbit sa Jordan. So imagine, no, butang ta, Cagayan de Oro, na mga tao nanduol kang dyan, Misamis Oriental, napoy nangadto gikan sa Davao, gikan Jensan, gikan Cotabato, aron lang gyud maminaw kang Juan magbubunyag. Imagine na, kani mga tawhana, noon nga niduol kang John the Baptist, nagmaklay, init kaayo, daghan og mga kabilinggan sa kinabuhi, kay niadto lang gyud sa kamingawan aron maminaw kang John the Baptist. Di ba? Meaning nakita gini mo nga lahi gyud ang ilahang ginatawag nga kanang motibo nganong niadto siya. Pangutanan ni karon. Karon alas 3 man muna limba. Nganong man niadto man mo og simbahan? Di ba? Ngano man gyud nga ni matamog mga usa na oras. Alas 7 ban nangandam ang ban kanato tingali adto pad namuyo dito sa Asaban Dapita, Kasugusa, Bugo, Alapasan. Ako kay pagatpat man ko, nanap po 17 kilometers away diri sa Gusa. Ngano man gyud nga daghan kay tag bagabuhaton pero gipili gid nato nga muadtog simbahan.
unsa man gid naa. Now atong tan-awon mo ni siya. The church does not exist to entertain the saved. It exists to train disciples to glorify God and reach out the lost. Meaning, kabaluta nga kita ni anhi diri naghimo gitag naghatag tag panahon dili kay aron ta ma-entertain. Dili kay aron ta ngarami taong kita kay wa mateling nga matog simbahan sugo man ko ni masuko man ko sa papa nganong nako sa kuan ko sa bilyaran kailangan ko ng simbahan kay para na po ko'y pamilitin yang sobra i-bilyard po na ako pag uli. Oh, di ba? Now akong point ani is this, why? Now, kaginang buntag, akong mga ginikanan, akong gisundo. Pagkatbato, ako sang hapitan sa patag. Pero akong papa sa 67 na, akong mama 57 niya, napagod siya gamay nga gibati sa iyang tiyan. Pero namaklay sila. No? More or less 2 kilometers ang ilang baklay. Kung nga, pastor, nga no, mangyong ipabaklay ni mo na imong ginikanan. Sundoon na malang galing ni mo, anong ipabaklay pa man ni mo? Alam ko sa kuna, kinahanglan sila exercise. Kana ba sila? Senior citizen, kinahanglan nila nga malihok po ng mga kuanda kasukasuhan. So buntag sa'yo, lami na exercise. So 2 kilometers nga baklay, pero nevertheless, ang among kinabuhi, dito sa patag 12 kilometers, uban usahay, dili 12 kilometers, gikan sa ko sa pingon sa patag 12 kilometers, na mubaklay pa mga 3 kilometros aron nakasakay jeep sayo sa buntag. That's our lifestyle before. Pero nga naman, amo na pagkabuhaton. Because in church, diha nato madunggan ang pulong sa Dios. Niya ni tagsimbahan, dili aron ma-entertain. Niya ni tagsimbahan, dili aron malingaw. Kundi maminaw sa pulong sa Dios. Kabalutang ang Ginoo makikistorya pinagi siyang servant ug ang pulong muhatag kanato o kining ginatawag nga kalig-on sa atong kinabuhi aron kita makinabuhi nga uyon sa iyang kabuton. Kung ang imong tuyo matog simbahan aron malingaw, then you are ma-disappoint jud ka. Because the church does not exist to entertain. Sadly, ngay uban diha nga mingon, di mo ko malingaw, murag gusto mo ko ani. Wala. No, dili inana. Our attitude is to listen to the word of God. Sunod, ingon ni Jesus, niadto bakas kamingawan aron maminaw kang John the Baptist, aron makakita aning reed shaken by the wind? Or kining ginatawag ba nga kaning reed or sa Bisayaan ni kugon, no? Kugon may lain daw sa kanang Bisaya. Nga kani siya sagbot ni siya nga gapaling-paling. Kung asa ni siya huipas sa angin, dadto po ni siya. So it is a figure of speech nga naay gipasabot simbolo sa mga tawo nga gapaling-paling. Mo na siya ang point diha. Even gali dari sa taga Efeso, gigamit niya po ni siya nga figure of speech ingon dari aron kita dili magpabilin nga mga bata nga mapadpad ngadto nganhi og madala sa matag hangin sa doktrina pinaagi sa kaigmat og lipat-lipat sa mga tao nga batid sa pagmugnag kasaypanan. Kuya okay no? So therefore, kita mga kaigsoona, no, kung ang atong expectation, no, ngaron makakita ani nga mga tao, disappoint kita. Na unsa man ini siyang, unsa man nagrepresent aning reed shaken by the wind. Muning mga tawhana nga nagsimbolo, a man who yields to popular opinion. Kung unsa ang popular, kung unsa ang sikat, dadto sila. Wow, muning sikat, dadto na ta. Muni ang tao nga dali ra mahaylo sa mga bagong idea og nay mga pressure sa kinabuhi. Panahon nga nay problema sa kalisod, dali ra mo give up. Dali ra mahaylo, dali ra mo paling.
sa lain nga dalan. Kani sila nga mga tao, muni siya mga tao nga mapalit. Walay paninindigan sa kinabuhi. Muning mga tao nga mo bend on what he believes. A man who plays to the audience. People pleaser. A man who says he thinks people want to hear. Ang iyang ginasulti, ginawali, unsalay gusto manunggan sa tao. Kani nga tao mag-adto side by side, murag kaning ginatawag nga bubuyog nga muni siya karon lahi nga bulak na pod. Di man ko ma-bless dari na pug ko. Ay, daghang magsayop, dari na pug ko. Muni mga tawhana. Muni mga tao nga walay kaisog sa pagtindog unsa ang tinuod. Pero John the Baptist is different. Si Juan mabunyag, lahi siya sa uban. Kaya nga dili siya sama ni ining mga tawhana. Ligon ang iyang konbiksyon sa kinabuhi. Nga dili gyud siya matarog sa iyang desisyon tungod kay kabalo siya nga ang iyang desisyon uyon sa kabubuton sa Ginoo. Now, ang point diri is this. Kitang tanan, gitawag sa Ginoo nga magkinabuhi sa strong conviction. Ligon nga conviction. There was a time nga akong asawa padulong sa Cagayan de Oro. O kung nakaagi kag Claveria na ay mga dagang tindahan diya sa kilid-kilid. Unya ato nga time kay gikuan siya, nag-crave siya og kining ginatawag nga durian. Kay lahi ra gyud daw ang durian didto sa Claveria. So nihapit siya, ninaog sa sakinan og nangitag durian. Pagkadto niya sa usa ka tindahan, tagpilang kilo? 60, ma'am. Diba? So pagtimbang ko siya sa kadurian, gitimbang ang timbang sa durian is 2.8 kilos. Okay, so duha og basta ka nang hapit magtulo ka kilo. Unya tagpila tag 60 per kilo. Unya gikinta kwinta sa tindera. Anak kong wife, pila man 108 ra, ma'am. Akong wife, nagkwinta-kwinta pa siya una. So dapat 200 ka ping 108 ra man eh. Discount lugar? Now, my wife, I believe, is a woman of conviction. Iyahang gi-repeat, pila man, ma'am, i-check daw balik. Hala, 200 ka pinday, ma'am. Kuha akong wife, gihatag ang sakto. Ato sa balay, wala na lang durian. Kaya excited na kayo. Sige. Ako kutsilo na. Muna, sa tanang durian nga ako ang napikas. Muna yung pinakagahi nga durian. Ako gisimot. Hilaw maning. Hilaw nga durian. Pero ingon siya, kuhan ba daw na hulog? Hulog sa punuan, pero hilaw. Nga among kitanugan. After 3 days, nanimaho. Muna gyud ni. Dali na dahil kay iblihon. Pak! Wala. Kaon po ko. Aga, gawil-uwil ang ngabin. Parisan nag-cook. Surbol. Ingaw daw nila, kung magkaon na kagdurian, di daw parisag cook. Di man tinuod, lamig gid kayo ni cook. Tinuod lang. Kay makakuan daw, makabuto daw na si mong ugat na liog. Di na tinuod. Wag yun. Akong point is this. O sa may point na ko, nga sa matag-adlaw sa kinabuhi, bisan asa ta padulong, either naghimo kag negosyo, nagtrabaho ka, ikaw ginikanan,
atog yung ikinabuhi ang ato ang conviction. Kay panahon nga magnegosyo ta, usay pilion nato ning sayon nga pamaagi. Nya kabalo ta nga dili ni siya kabuton sa Ginoo, paminawa ang imuhang conviction. Kung ikaw karon sa kadalaga o kulitaw nga nakay relasyon, paminawa ang imong conviction. Okay? Dili lang ta magtanaw sa, alam mo, magaling nakita na ko sa lidaw, magaling ako nabasa. No, listen to your conviction because the Lord will speak to your conviction. Basaha ang pulong sa Ginoo. Because by listening to our conviction, we will always be able to choose what is right. We should be a man and woman of conviction. Kabaluta asa ta mubarog nga dili ta sama sa kaning ginatawag nga kugon nga magpaling-paling kunili kabaluta unsay ato ang gitindugan. Masin pag gilutos ka, giunsa ka sa imong palibot, kabalo ka kinsa imong gituhan. Okay? Basin pag ginag-accept ang mga katawan, gi-embrace na ang kaning mga doktrina nga pwede na ni daw magminyog lalaki, babae, nga ikaw karon ikaw ra lang nilahi. Stand on what is right because you know your conviction in the Lord. Okay? So muning ingon ni Juan magbubunyag sa mga Parisiyo no sa dihang naglantaw sila nga nagbunyag si John. Ingon siya apan pagtanaw niya nga daghang mga Parisiyo ug mga Sadusiyo nga miadto aron pagbautismo, siya miingon kanila, kamong kaliwat sa mga bitin. Kuyaw kay na. Imo ko nang isulti daw na sa mga kwan, mga obispo. Kaliwat kas bitin. Kay Parisiyo o Sadusiyo, spiritual elite na sila. Mga kumingkag, kuan pa lang daan, appearance pa lang daan, makayukbo ka na kay kuyaw ni sila. Pero, ingon ni John, mga kaliwat musbitin. Kinsabay magpasidaan kaninyo, pagkikyas gikan sa kapungot sa Dios kay kabalo si John the Baptist na kaning mga tawanan nagkinabuhi nga dili uyon sa kabuton sa Ginoo ug walay makabadlong kanila. Pero si John adunay guts, adunay kaisog sa pagbadlong kanila tungod kay kabalo siya nga naa siya sa sakto. Naa siya conviction. Ug ingon siya, paghinulsol kamo og mga bunga takos sa paghinulsol. Ang point there is this, sometimes when you stand on what is right, following your conviction, ma-misunderstood ka sa tinud lang. Mura kag KJ gikay ning tawhana. Usa na kay, di ba? Makuanan ka nga inosente, way klaro. Nevertheless, kung sa mga ilang isulti, as long kabalo ka nga ikaw naa sa tinuod, stand on it. O kare, dari na kita na magsukano. Si John, Chrysostom. Murag sakto-sakto na. Kaya kung ako pag yun isang lauson, basig mahimo ning John Chrysostomo. Pero kani si John, pero para kapoy kay pronounce ang iyang palido. In short, si John C. Okay? Kani siya, usa ka obispo sa Kristohanong pagtuo. Ligdong nga tao. Og tungod sa iyahang pagtuo sa Ginoo, pagsangyaw sa maayong balita, ang emperor sa Roma, gipatawag siya. Gipadto ngadto sa gidetain kani si John C. Unya nagmeeting ang mga opisyales sa Roma nga unsa ay angay buhaton aning si John C. Nagsuggest ang isa sa emperor, ingon siya nga, ato ning prisuhon. Ilang gi-evaluate, siya nga, dili siya dapat prisuhon. Kay iyan ang pagadawaton sa iyang kinasing-kasing o sa kasing-kasing gayud nga maibalok sa prisuhan kay dadto siya makigsandurot sa iyang Ginoo. Nga ma-exclusive niya nga makigsandurot siya sa iyang Ginoo.
Dili maayo nga idea nga ato siyang prisuhon. Ana po itong isa, ato siyang patyon. Ana po ang ginatawag nga emperor, dili. Ayaw patya. Kay iyahang ginatinguha nga mauban na gid niya ang iyang manluluwas dito sa langit. Iyang ikalipay nga mamatay sa iyang Ginoo. Kaunsa may ato ang ibuhaton aning tawana? Nakabaton og idea ang emperor. Ato siyang pakasad-an. Meaning, ato siyang ipakumit og sala. Kay kaning tawhana hadlok makasala. It pains him to commit sin. Para siya torture ang pag-commit og sala. Because he is the man of conviction. Di ba? As Christian, a man of conviction, every time ta makakumit og sala, dapat ang atong respond, di ba? It pains us. Na naagyoy ginatawag nga pagbasol nga, di kita pwede mapasagdan ning sala because kabalota, it breaks the heart of God. And as a Christian, we must follow our conviction. Kung ikaw karon nagpaila nga ikaw Kristohanon, unya kung makasala ka, murarag wala sa imo, delikado na. Check apa ang imuhang pagtuo. Kay kung ang tinuod nga Kristohanon maghinulsol, magbasol gayud sa sala nga iyang nahimo, di siya mahimutang nga kaning sala dili niya mapangayog pasaylos Ginoo. Pero kung nakakaroon, dari niya nagbuhat tag sala murag normal na lang para sa imo. Balik sa maayong balita. Ilha si Jesus pag-ayo. Si Juan magbubunyag mo ni. Ikaduha, anong si Kristo nakakonclude nga siya usa ka bantugan nga tao. Nagdumili sa iyang kaugalingon. Nagkinabuhi siya sa kinabuhi nga mapugnanon sa kaugalingon. Ingon sa diri, ug miadto kamo aron makita ang usa ka tawo nagsulob og mahalon nga biste. Ang mga tawo nagsulob og mahalon nga biste atoa lang sa palasyo. Kung niadto mo sa kamingawan oron makakita og artista nga or makita nimo si Gabby Concepcion, James Reid, ug unsa ba ng mga tao diha wala diha tuana sa mga bar, tuana sa mga palasyo. So ang point tare gikumparar nga si John Bautista lahi siya sa uban kay ang iyang kinabuhi he live a life nga mapugnanon sa iyang kaugalingon. Muni siya ang atong naisgutan, di ba? Earlier nga siya ang iyang kinabuhi lahi gyud kay ngano man nasay disiplina sa iyang pagkaon. Nasay disiplina sa iyang espirituhanon nga pagkinabuhi. Ngano ka iyan ang ginahimo? Now ato nang naay usa ka sulat na rin ni John MacArthur nga ang great generals put their lives on the line with their troops. Di ba? Kung makigira, aduna gayud diha ang general nga makiguban kanila. Ang mga bantugan nga mga atleta, ilang gimanso ilang lawas, di sila mukaon sa mga pagkaon nga ilang ganahan, denying themselves pleasures most people take for granted. The easy way is never the way of success. Great scientists often risk their health to make an important discovery. Great inventors sacrifice social life in order to develop a perfect invention. Great medical researchers risk exposure to deadly disease in order to save thousands of lives. John lived a life of self-discipline nga naman. Because kabalo siya nga naa siya'y calling. Naay gipatrabaho ang Ginoo siya, naay purpose ang Ginoo sa iyang kinabuhi. O gusto siya nga iyaning matuman, kanaba itong iya yung gi-career, faithfully. Nga, kaning mga distraction sa kinabuhi, iyahang sa likway, kay mag-focus ra gyud siya sa iyang misyon sa kinabuhi. Kay para siya, nga kaning mga tanan, nga naa diri, distraction. O pwede mo pugong, mo distract niya sa iyang pagtuman
sa kabuton sa Ginoo. Matod pa diri ni Scott Harris, a person who will be great will deny himself in order to be more effective in what God calls him to do. They are not ruled by the appetites of their bodies, the desires of their eyes, the cravings of their egos, and they have their priorities straight, practice self-discipline. Igsoon, dako kayong tahas ang atong pagkabuhaton isip usa ka Kristohanon. Gitagaan ta sa Ginoo og mandato nga mo disciple sa uban. Nga mahimong panalangin sa mga nasod. Ang pangutana ani, kung wala tay disiplina sa atong kagalingon, kung ang atong giprioridad ang mga butang nga dili kayo importante ug dato na noon na buhos ang atong panahon, dili ginato ma-accomplish ang task nga gihatag sa Ginoo kanato. Kung ikaw usa ka estudyante karon, focus sa imong pag-eskwela. Practice self-discipline. Ayaw siya kapit-apit diyas biliran. Ayaw siya kapit-apit diyas tungitan. Kaya kung gusto kag law, unya dili nimo na mahuman, maglokdog sako juga. Or, di ba? Akong point is this, focus. Di ba? Kinanglag disiplina sa kagalingon. Kita gusto ta nga gamiton sa Ginoo, gusto ta nga mulambo ang atong ministry. Pero kung walay disiplina, walay pag-ampo, walay pagbasa sa Biblia, walay pagsimba, tama na lang tani sa paghanduraw sa ugma. Kay wala tay gibuhat karon pa lang daan sa tuang kinabuhi. Practice self-discipline. Yung kanisa nga mensahe para po ni sa kuha. Kaya ako sa mga tao nga naglisod pog disiplina sa kong kagalingon. I love comfort in life. But now, itawag ko sa Ginoo, kinahanglan ko mo disiplina. Kung ako'y disiplina sa pagtuon sa Bible, unsa na lang akong mawali, unsa na lang akong matudlo, basig lahi na. Practice self-discipline. Easy way is not the way for greatness. Greatness isn't getting what you want, but giving what you have. Give your life to God. Give your time to God. Family, talents, you share it because that's the true greatness. Sunod, pagka matinud-anon sa tawag sa Dios. Ingon ni Jesus, apan unsa may gayoy imong giadto didto sa kamingawan? Dili ba aron makita ninyo ang propeta sa Dios? Oo, di ba? Sultihan ko kamo nga labaw pagayod siya sa usa ka propeta. Girefer ni siya kang John the Baptist. Nga si John the Baptist, daghang prophet sa Old Testament, pero si John the Baptist lahi siya sa ubang prophet. Mas labaw siya. Ngayon sa kakomentary akong gibasa nga kung naay school of prophets, si John the Baptist, valedictorian ni. Summa cum laude, o kuban pang pinakataas nga laude. Diha sa kuan. Di ba? Eskwelahan. Nganong si John the Baptist, lahi man siya sa ubang propeta. Now, kay mo ni ingon ni Jesus, tungod kay siya mao ang gisgutan diha sa kasulatan. Ipadala ko ang akong tigbalita, maguna kanimo o pag-andam sa imong agyanan. Now, si John the Baptist is a prophet. Pero mas labaw pa siya sa propeta tungod kay gipili siya sa Dios nga mag-andam og dalan sa pag-abot sa Mesiyas. Ang ubang mga propeta sa Old Testament nga matay na lang, nagprophesy sa pagtagna nga maabot ang Mesiyas. Kini si John the Baptist, nagsulti po siya nga niabot ang Mesiyas o nakita iyang nahikap na bautismuhan ang Mesiyas nga mao si Jesus. Si John the Baptist. Unya, ang mga prophets nagtagna. Pero kani si John, katumanan siya sa tagna sa Old Testament.
Muna nga ingon sa verse 11, midugan pa si Jesus, wala pa si Jesus sa pag-ingon. Pagkatinuod, wala pa gay tao sa kalibutan nga labaw kang Juan. Apan ang labing ubos sa mga pagpasakop sa paghari sa Dios, mas labaw pa kang Juan. Ato na siyang tubagon nga pangutana nga numan. Okay? Sukad pa sa pagwalin ni Juan hantod karon, ang paghari sa Dios kusganon gayud nga miabot sa tanang tao o kusganong naninguha sa paghupot niini. Now, ang point dari is sa dihang si Juan nagwali sa pulong sa Ginoo daghang mga religious institution nga nangauyog. Og tungod niini daghan ang ni persecute, daghang ni against sa kingdom sa Ginoo. Gilutos na mga paglutos na mga pagsakit sa mga Kristohanon. Even si John mismo naka-experience sa kana nga paglutos. O mga apostoles hantod karon adunay mga paglutos. Pero gapadayon gihapon ang paglambo sa gingharian sa Dios, dili gyud mapugngan. Muna siya ang point diha. Nya padayon pa gyud ta sa verse 13. Kay ang tanang propeta ug ang balaod ni Moises hantod karon sa panahon ni Juan nagisgot mahitungod sa paghari sa Dios. O kung tuwan ninyo ang ilang mensahe, si Juan mao si Elias ang gipanagna nga moabot. Angay gayod ninyong sabton kining inyong nadunggan. Kung nakay dalunggan paminaw, ang point ni Jesus, kung imo ni nasabtan dawata kini. Kaya ang mensahe ni John the Baptist natuman na kay si Jesus mismo ang katumanan. Kung imong dawaton ni mapanalanginan ka, maka-experience ka o panalangin nga espirituhanon. Now, unsa man gyud ang ginatawag tinuod nga kabantugan. Muni siya, ang marka sa tinuod nga pagkabantugan mao ang paghisakop sa gingharian sa Dios. Tingalin makaingon ka karon, grabe gyud si John the Baptist bay, siya gyud ay ang pinaka great good lugar. Di man ako makumpare ako kung ngayon siya pastor, si John the Baptist manguna. Lagan siyang nabuhat para sa Ginoo. Lagan siyang mga na-accomplish kay propeta siya. Pero tanaw na to sa verse 11. Apan ang labing ubos nga nagpasakop sa paghari sa Dios, bas labaw pa kang Juan. Wow. So my point ani. Kung imong ikumparar ang na-accomplish ni John para sa gingharian sa Dios, ug ikaw karon nga naa sa gingharian sa Dios, matod pa, labaw gyapon ka. Unsa may point? Ang point dari is this, ang imong pagkabantugan, dili man nagbase sa imuhang nabuhat para sa Ginoo. Dili man ni padaghanay og wider group. Dili man ni padaghanay og membro simbahan, dili man ni padaghanay og memory verse. Ang imong pagkabantugan na base nga ikaw kabahin sa iyang gingharian. Ang imong pagkabantugan na base tungod kay ikaw anak sa Dios. Yun ba na? Ikaw bantugan tungod kay ikaw naluwas na himong kabahin diha sa gingharian sa Dios, and that's our greatness. Meaning, ang imong pagkabantugan na base sa imong relasyon sa Dios, dili sa imong nabuhat para sa Ginoo. Unya, kaning atong gimbuhat para sa Ginoo, is muni siya ang atong ekspresyon nga nagpamatuod na kita di ay nahimo ng kabahin sa gingharian sa Dios. Tangtanga na ang mga titles imong kinabuhi, tangtanga na. Imong mga daghan kagway, tangtanga. Unsa man gyud ang mabilin? Your relationship with Christ is the most important. Ug diha na base ang imong pagkabantugan sa kinabuhi. Ang imuhang relasyon sa buhi nga Dios pinagi kang Kristo Jesus. Let us pray. Daghang salamat Ginoo sa imong pulong nga imo ming gipahinumduman nga amo ang pagkabantugan dili na base sa among nabuhat, dili na base sa among naakomplesar,
Kundili na base kini sa gibuhat ni Kristo dito sa cross sa Kalbaryo nga kami nahimo nimong katawhan tungod kaniya nga nagbayad sa among mga sala. Ginoong Dios, tabangi kami nga amo gining masabtan Ginoo nga sa matag buhat namo sa buluhaton nga imong gibuhat kanamo. Amo gyung hinumduman nga dili kini mao ang basihanan sa among kabantugan kundi amo ning ekspresyon sa among tinuod nga relasyon diha kanimo. I pray, Father God, that you will continue sa pagbuhat sa imong kabuton nga dili mi makapuyan Ginoo tungod kay ikaw ang Dios nga among kauban sa matag adlaw. Sa ngalan ni Jesus. Amen.